Mga kalakbay, mayong adlaw ka na tong tanan. So, nainayabag nga pagtulunan sa Sabadista ba? Kani si Goodness of God. Kani niya, oh. Namahayag siya nga sayang vlog kunuhay nga ang Latina Vulgata nga Biblia kaning niya usa kuno ni ka Spanish translation of the Bible. Magkatawa kay ko kay asa man ning panghuna-huna ani mga Sabadista gatuon ba kani wala kay kugir ba kayo maingon nga magtuon gyud ta kay aron daghan tag masayran o tanawa paminawon sa nato niya hang vlog yeah. Ang original nga pagkasulat sa Biblia mao ang Hebreo o Grigo. Kaya ang mga kaliwatan ni Abrahaman ang gihatagan og katungod sa pagsulat nini nga gigiyahan sa balaan nga espiritu. Mao nang kung naay moingon sa tuwa nga ay kamong mga protestante nangupyar man mo og Biblia nga gikan sa mua. Kami ang nag-compile anang Bible. Actually, ang gi-compile ra gyud ninyo nga Bible mao ang Latina Vulgata. Unya kanang Latina Vulgata secondary source of evidence ra na siya. Dili gyud na siya ang original nga lengguwahe. Kay Latina Vulgata Spanish na siya nga translation. Unya, gikan gyapon na siya sa original nga mao ang Hebreo o Grigo. Mao na nga parehas rata nga nangupya. Pero ang nakanindot lang kay ang mga protestante nagsunod yun sa unsay gisulat sa Biblia. Mao na nga kung moingon mo nga nagsunod-sunod rami sa inyohang Biblia, siguro sa panahon sa mga Espanyol nga wala pa eskwela ang mga katawan, pwede pa to ninyong maistoryahan ana. Pero sa panahon karon nga nang eskwela na ang mga katawhan, dili na gyud ninyo maidoyoy. Tungod kay nakaibalo na mangudta sa kamatuoran. Unta, mag-research pa mo og tarong aron inyo pagining mahibalan. Ang Ginoo magpanalangin kaninyo. Dara. So, diretas part nga niingon siya nga ang Latina Vulgata usag ka Spanish translation. Yan ang gipamahayag. Kay Latina Vulgata, Spanish na siya nga translation. Spanish na siya nga translation. Spanish na siya nga translation. Para maklaro na to kung kinibang ni ang Latina Vulgata usab gid ni siya ka Spanish translation nga Biblia, niingon magud siya nga unta mag-research pa mo og tarong aron inyo pagining mahibalan. So ato gining i-research, mag-research ta di Okay, ato ning i-Google, search nato. Kay ingon man siya nga i-search nato. Latina Vulgata. Kung tinuod ba nga Spanish ning translation sa Latina Vulgata. Search nato ni. So Latina Vulgata. Vulgata. Dara. Vulgata. Search nato. Dara, meaning Vulgate book. The Vulgate sometimes referred to as the Latin Vulgate is a late 4th century Latin translation of the Bible. Latin dili Spanish. The Vulgate is largely the work of Jerome, who in 382 had been commissioned by Pope Damasus I to revise the Vitus Latina Gospel used by the Roman Church. Source, Wikipedia. So, lain pa. Ito ning ipang click dire. What is the Latin translation? Vulgate. From the Latin Editio Vulgata, common version. Latin Bible used by the Roman Catholic Church. Primarily translated by Saint Jerome. Source, Britannica Encyclopedia na. So, meaning of Vulgate, tanaw na to dire. Noun, Vulgate, capitalized, a Latin version of the Bible, authorized and used by the Roman Catholic Church. Mabasa sa Merriam-Webster.com. So, tinaw, nga, kining atong mga source nga gipanguha, gikan sa research, kaingon man siya, so klaro nga dili Spanish translation. Klaro kayo nga dili di ay Spanish translation. Unsa? Latin. Ang Biblia nga Vulgata Latina.
Latina siya, Bulgata na Latina na gani. Asa man di panghuna-huna nimo? Pero basin kaduda ka ana ba kanang mga Wikipedia, Britannica nga source di ana o kaning niang encyclopedia basig di ka ganahan ana kay allergic ka anang mga source nga atong gipanggamit. May ning gamito na to ang kaugalingon ninyong sulat ni Ellen White nga alpha and omega. Tanaw na to sa factual index ha, kaning gimarkira na to og color yellow green. O yan. Ato ning tanawon ang factual index. Unsa may giingon din Vulgate. O. Kama da. O. A Latin translation of the Bible made in 390 to 405 by Venerable Jerome. Uy, gitawag pagalit yung Venerable si Saint Jerome. Unya, saon to man nga dili man jud Spanish translation ang Latina Vulgata. Pag research pod, ikaw gaingon nga mag-research asam may source nimo ani karon nga kanang Latina Vulgata Spanish translation as Biblia. Oh, tanawon na to. Tanaw mga Latin man na. Latin translation man as Biblia mismo ang inyong libro. Nagtugan man. Unya, kabantay ba mo? Ang iyahang gihawiran nga Biblia kaning niya niya ingon siya nga original ana siya original tanawa ha Unya, gikan gyapon na siya sa original nga mao ang Hebreo o Grigo. Tudlo siya sa original ana. Unya, gikan gyapon na siya sa original nga mao ang Hebreo o Grigo. Tanawa, original na, Bisaya man na. Original na nga lingwahe sa Biblia. Bisaya man na, ang Biblia. Matingala ta, kay Central Visayan Conference man na, nailugo sa 70 Adventist Church, matingala ta, kung ato kung pangutan-o ni mga Sabadista, matingala ta, dili man unta ni ilahang Biblia. Kay ug mangutan na tayo, naba mo ikaw galingong Biblia, maingon magwala. Kaya nga namutang muglogo ani nga di man ni inyohang Biblia ka. Sa tabla pa murag scammer og hacker ninyo ani ko sa Facebook pa na namutang mo profile picture nga di inyo. Di ba? So, pag ingon niya nga Original nga mao ang Hebreo o Grigo. tinuod na. Tinuod na siya. Na. Original na. Bisaya man na. Mindset ba? Mindset. Mao na nga Unta, mag-research pa mo og tarong aron inyo pagining mahibalan. mag-research lagi ta para makahibalo ta nya. Tanawa, gawali. Unsa ni nakita ninyo sa picture gawali? Gibackgroundan og rebulto ni Senyor Santo Niño nga naghawid ba nag-cross? Tanawa ha. Madugay hapit ta gini magkatoliko ba? Kay gawali-wali sa background siya ni Senyor Santo Niño. Background siya sa Batang Hesus. Hapit ta gini magkatoliko ni. Munang ang iyang panawagan. Unta, mag-research pa mo og tarong aron inyo pagining mahibalan. Mag-research ha para dagdag kaalaman. God bless. Ang Ginoo magpanalangin kaninyo.